Mga brad and sis kani nalang tay pagahisgutan gamay no bahin kang Maria kay daghan man kayong kapangutana gud daghan pun kasaway nga si Maria daw kuno ginasimba sa mga Katoliko. So ang tubag ni ana no, angay ba natong simbahon si Maria? So sa ako lang ang akong tubag, dili gyud nato angay simbahon si Maria. Kay maski gani ang mga anghel, dili nato na sila angay nga simbahon. Kay si Hesukristo ug ang Dios lang ang pwede natong simbahon. Dili nato pwedeng simbahon si Maria apan pwede natong pasidunggan. Nganong pasidunggan man pud nato si Maria? Tungod kay pinili siya sa Dios, kay pinaagi sa iyaha, gihimo siya nga instrumento sa katumanan sa kabubot-on sa Dios para matuman ang propesiya sa Isaias 9:6 aron mahimugso ang anak sa Dios. Ngano man, nganong mahimugso man gid na ang anak sa Dios sumala sa propesiya sa Isaias 9:6. Tungod kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang motuo sa iyaha dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So sa Maria ang atong basihan, kabahin ba si Maria sa kaluwasan? Kabahin ba si Maria sa atong kaluwasan? Ang tubag niya na yes. Ngano man, kay ang dugo ni Kristo kabahin man sa dugo ni Maria. Ug ang dugo ni Maria kabahin sa dugo po ni Kristo. Unya ang dugo ni Kristo maunay maghugas sa tanan natong mga kasalanan. Ato nang mabasa sa 1 Juan 1:7. So, mao na siya. Si kinsa man ka karon nga manaway kang Maria. Nga si Maria, she is the only mother who have a unique role of God plans for salvation of humanity. Ay sa mga igsoon ha kay type man ta. So muunong siguro ta para matiwas na to ang atong ano. So inunana na siya no. Wala ba di kakabasa nga sa Biblia sa Lucas 1:28 hangtod sa 49. Mamiadto ang anghel kang Maria umingon, paglipay Maria, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo. So nagpanalangin maayo ang Ginoo sa ka Maria. So nganong dili nato siya pasidunggan? Dapat lang nato siya pasidunggan si Maria kay miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria kay gikahimut-an ka sa Dios. Kung sad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. So naade gahom si Maria kay ang gahom sa Dios magpabilin man sa iya. O man ingon sa anghel. Unya si Elizabeth nga napuno sa Espiritu Santo misulti og kusog katingog bulahan ka sa tanang babayi. Unya miingon si Maria, sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nagihimo kanako sa gamhanang Dios. So mauna diha mga kaigsunan. Kamong uban nga mga tao din na ayaw ninyo
biaya si Maria. Ayaw ninyo sawaya si Maria. Tungod kay si Maria kabahin na sa atong kaluwasan. Kay ang dugo ni Maria kabahin kana sa dugo ni si Kristo. Ug ang kanang dugo ni Kristo mao nay maghugas sa atong kasalanan. Naman ang mabasa sa Biblia. So ang uban diha, grabe ka paturatoy o panaway kang Maria. Sa tinuod lang, si Maria pinili na sa Ginoo. Nya imo lang ng VIP ayon. Mas labaw pa na siya sa mga propeta, mas labaw pa na siya sa kaning kang Abraham kay pinaagi sa iya ha. Gipakatawo ang atong Ginoong Dios, ang anak sa Dios nga mao si Hesukristo. So undang na mo diha og panaway kang Maria ha.